Nasikop ang duha ka Malaysian nationals tungod sa giingong illegal cyber activities sud sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Cebu. Atul kini sa joint operation nga gihimo sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, Bureau of Immigration, NBI-7 ug ubang ahensya sa kagamhanan. Una silang gireport sa hotel staff tungod sa mga gadgets nga ilang gidala sulod sa hotel room ug sa kadudahan nilang mga lihok. Nasayran nga naaktuhan ang duha ka mga langyaw nga nagpahigayon og technical operation gamit ang advanced information technology ug mga kahimanan sa radio frequency ug mga cellular interception device. May apply og warrant to search, seize and examine ang NBI-7 hinungdan nga nadakpan ang mga sospek. Lakip sa mga nasakmit ang uban pang mga electronic device sama sa mga laptop, modules, routers, motherboards ug uban pang mga gadgets. Sa inisyal nga pakisusi, nasuta nga mga kawani ang duha ka mga langyaw sa usa ka kompanya nga una nang nasita sa Estados Unidos nga mihulagway kanila nga security risk tungod sa ilang kalambigitan sa Chinese military. Ana-ana sa kustudiya ang duha ka mga dinakpan alang sa dugan pang pakisusi kung unsa gayud ang ilang katuyuan ug ang pag-atubang sa mga kaso.